my God! Hi, Brad! Usbon na to ba? Ika na sa atin. Gigi, dako kay na mo. Ano, sabot ta! Sunod na sad! Dali! Ay, dili, lagi ko dako kay na mo. Ay! Ano ka, oy. Marang ka, ko na gawin. Nahadlok na ka sa mandi. Nag-usap na karon bay? Para, bay, kadlukan nimo kini. Kadako nimo butakar, ka chicks boy nimo. Karon pa ka mahadlok ani pati ka. Ano ka? Kuan ra niya kaglami ora niya matras kan unsa na kun taong ka? Di bay kam na ka? Di bay. Kini magud. Sa ato ka na? Ato birane. Ah, mubira ka? Birahan ka na gani ka. Yate oh. Tayo lami ara ba bay? Ay lami lang. Makailat bay, makailat. Ay kadlok ka bala, bahala nimo kay hadlok magani ka. Mga masama gitiunan gani hadlok ka. Ginahan lagi ko ani. Bet na ko. Salamat kay Berto. Diri ka nindagan. Bay, are na loyo bay ha. Ana ra loyo bay. Bay, dada ra loyo. Ay nasib gyud ako sa. Ay nasib gyud ako. Buga ang pagapagang lubot karon. Lingkod. Lingkod. Pila ay sa niya ko. Oh my God! Ala. Madako pa man sa kuha lagi. Sabi man ako. Dali dayo na. Agay. Tuwat. Ha? Tuwat. Ayaw, ito, maluoy, ito ka. Agay. Bye. Agay. Bye. Mama daw ka ng istorya, bye. Ay. Bay. Agay. Ang lagi ka bay. Mama ka ng istorya, bye. Salamat ah. Salamat sunod na po na. Sunod ka ta. Sunod na po. Bay. Reklamo kita ka sa barangay. Agay. Bay, managwa na mga bito ni dagang bay. Dako kay bunal bay. Mura ginahanig dagang. Naman limang ka bay. Ikaligo na ko og dagat bay. Ako bulok-bulok lagi bay. Na Virginia ni mo lubot. Ay, selwe naman. Huli ko sa mga kanibutayag bitadait. Duha na Jimmy. Na Virginia ni Kigol.